Nawa guys. Pertinighanang simbilya nga talong guys, nabuhi guys, oh. Minighana guys. Ang uban ani guys, amo nang gitanom guys. Dito guys, tanaw na to guys. Ang uban gitanom na namo. Naghanang kanang simbilya sa talong guys, eh. Tanom na mga tanan guys. Nga para natin magulay-gulay guys ba. Kung gitag tanom gulay para natin magulay guys. Nagari guys, daghang kayo itanom guys. Nah, puro ni kan guys, puro ni talong diri guys. Ang gitanom raw. Guys. Daghang kayo. Pumutangan na mo palak. Palak sa kan guys. Sa saging. Para dili sa maintan ba. Buhi gyud. Hello. Yan natin magulay ba. Talong, iming talong. Yan guys, unahan kayo guys. Puro ni talong guys. Patagpal akron guys. Kung tabunan na to ni guys. Pero hindi makuan sa init guys. Daot. Napoy kuan diri guys, oh. Kalabasa. Hello. Kalabasa. Wilo ng kalabasa guys, oh. Nanay kuan diri guys, oh. Nanay bungang gamay diri guys, oh. Nanay bunga gamay. Araw gamay. Kalabasa, bunga. Natin magulay-gulay guys. Ita gini magkugi ta guys no kay. Lagi tayo magulay. Hindi tayo magkugi tanom, wag tayo magulay guys. Mahal na baya ang mga palatunon karon guys. Yun ang tinum-tanom na lang ta guys. Para naatay mga gulay. Napoy ko andri guys, oh pitsay, dahan kayong pitsay guys. Sara. Pitsay, tinihan na. Pitsay na guys. Guys. Dahan kayong pitsay. Tinihan na. Tingag koral kay aron di musud ang kuan. Di musulod ang mga manok sa pitsay. Wala pa ikuan diri guys, oh. Ay puy talong kuan diri guys, oh, kining batong raw, tatay ng batong, oh. Mga batong. Yung prito ni diri guys. Prito ni diri ni tanong namo. Ay dahon-dahon. Apo diri, oh, tatay na pod. Daghang magulay ba. Batong, oh.